sila makaila sa Ginoo. Amen. So, corruption of false teacher. That is our topic last time. So today, we will be teaching about power of repetition. Kasi repetition. Paulit-ulit. No? Again. Ganun mang. Tusay, kinanglan man nato nga utro-utrohon, no? Kinanglan man nato nga usabon, kanang bitaw i-constant nato mahimong hapit sa usa ka tawo ang ato mga gidabuhat, no? Ganun gidabansay nato tong kagalingon mo na repetition. So Galatians chapter 6 verse 9 igsoon nagakanayon kini. Busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat sa maayo kay kon magmadasigon, buti pasubot constant no madasig. Magmadasigon kita maabot ang panahon nga makaani kayo kita sa bunga niini. Sa English pa ningon, so do not get tired of doing what is good. Just at the right time we will reap the harvest of blessing. So if we don't give up, so yun na ina tapat ayaw give up. Ayaw give up sa Ginoo, no? Lahutay. Amen. Laban lang. Ano man, ang demonyo, encourage kayo ang demonyo sa pagbuhat sa mga demonyo, mga batasan mo, iyang influence. Pero kita igsoon, dali kita mo give up, dali kita magluod, simbahan, dali kita ma-discourage. Ningon ng demonyo sa to, may challenge yung mga Kristuano na. No? Kasi mo gani sa kuan undang naman. So kinahanglan igsoon nga we do not give up. Kung dili ta dali-dali igsoon dili ta mo give up sa tong pagpangalagad sa Ginoo, dili ta mo give up igsoon sa pag-serve sa iya. No? Wa kay pamiliti ayo give up. Okay. No, uban mo give up kay wa mo bagong sinina, abi pa lang. Isara kong sinina, no? Duara tulo, no? Ayaw, give up na. Naka-remember ko sa testimony ni Ate Ponce nga simba siya dito sa Assemblies of God sa una. Balik-balik yung sinina. It doesn't matter. It does not matter, Ikson. Ano ba, no? Nakagawa ba mo wala kasi wala ang simba kay ang iyang paboritong sinina sa simbahan, walang lalabhan. Bulingon. No? So, we are to not give up. Maulaw ta sa Ginoo igsoon nagpakamatay para sa tuwa. Nya kita dali kita tayupo na tagamay wala na pukling na ta igsoon. Ayaw give up igsoon. So that's why we need to repeat our effort igsoon to do something over and over again. No kana bitong ginuusap nato over and over again ang ato ang kanasig igsoon, ang atong pagpangalagad. No? Kana bitaw naka-remember ko kita ko video sa Facebook na kana bitaw mga runner makadungog gani siya kanang gansa bitaw sa kanang starting line di ba pusil man na tayo na diana dili lang ko galingon every time makadungog sila og kanang gansa mupan kay mo action dahil sila og dagan bisan pa og dili sila mo i-compete dili sila mo i-dagan galantaw ra sila, every time na makadungog sila, ready, set, go! Then sila, gianad nila lang kaugalingon. The reflexes igsoon, ilang gianad para kung nana na sila sa actual na dagad, lumba igsoon, dili maulahay lang reflexes. That is constant igsoon, no? Sometimes we see person nga, grabe ipikto sa iya, grabe ito. Grabe nito, kayo na siya maway sa mga ipakyaw. Biro, malit na magkalikay, bisan siyang edad na, pilat yung edad, 46, no? 46. Mayo yapon kayo malilihay. We see only the result, but we do not see his practice, his constant repetition, constant niyang pag-tune-in sa iyang lawas, pag-condition sa iyang lawas, just to be fit, just to be in that perfect shape, except for that perfect moment. See? Yeah. That's why kung naman nga tayo ginabuhat, ato nang buhato ng matarong kayo ligson, indot yun. Diba? Ayaw i-blame ang buwan, competition. Sabi ito sometimes, akong buwan na, example lang, nag-barbecue ka karon. Kunya,
Pagkataon, pag-barbecue ang silingan. Takpan ako. Isumpot ako siya dito. Pagkataon na nga po, tulo na mo. Hanto na upat. Ito, ngayon mo ng barbecue street. Yung mga una-una, grabe na po yung mga silingan na. So may mong kinanglan, ay yung kay Edson, at yung kay kanapitong, kung sa'yo na nila nga wala ni mo. Kung sa'yo na mo nga wala nila. O imong timplahan, mayo ang imong buwan, imong sauce. Tangi yung buwan, 2 kilo mabitsin. Buti na sabot. Kung naman na kay buhaton, buhatan ng kanapitong, ano nga umayo? No, that is, ang uban lang gawin, pagtanong lang, grabe po ni undang tani. Pag undang niyo, undang po sila. Ikaw, naman rin kay buhaton, no, muna ikaw nga, ayaw kahadlo sa kompetisyon, that's normal, Ikson. That's normal. Ayaw kahadlo sa kanang kuwan, kanang sipag, normal na Ikson. No, do better what you are doing. Amen? So, dayon, kanang if you keep doing the will of God, you know, sometimes kanabitang may ngunta nga, mag-share mo ko pasod, yung bagaw mo, wala man sa namati. Ang sa magkailangan ako, no? Ang imong i-question, imong kagalingon, imong ikuan, sa methods nimo, sa imong pumagi, that is a good starting zone. No question, why? Kanabitang dili lang ka magpadayon na dili sakto, kanabitang imong i-question ako, sa may kulang niya? So may kinanglan niya. So may kanang akong bakong pag-yun. That is doing better, Ikson. Amen. So, if we are caught up with the vision, we never stop doing the will of God, Ikson. Sometimes, bitaw, usay, i-allow ta ni Lord na mag-inusara ta, wala tayo, wala i-encourage ato, ha? Pero, atong kinanglan, Ikson, magpadayon ta. Kasi mo pagpadayon, diya ma-build ng imong strength. So they are build yung muscle spiritually. No, we learn from our mistakes. We do things over and over again. We fall, yet we persevere. Amen. Muna good. Alam mapakyas ka, pagbalik Ikson, you persevere. Amen. Ako yung nanunduman sa una ba? Sa una, ng mga takyan dito. Takyan mo sa una sa eskwela. Baluhan na. Kaya pag dahil ko washer, kaya pagkahuman, ang takyan ko. Masangit man sa atop sa eskwelahan. Blaya, bugaya rin ko ano yun. Sige tagabuhat ka dadlaw. Naman kayo tagang washer. Ano ang washer ninyo? Buda nga ko anong gula. Maglastiko na lang ko. Pagtanaw na ko sa mga classmates, una di ko balum. Ayaw na kayo. Niya akong nag-give up. Wala na. Pagtanaw lang ko sa ako taga 60 ba? 60 oh. Sa'yo na kayo? Because they do not give up, Ikson. Sometimes, if we stop Ikson doing what we do, di ata maluyan, di ata mabihay Ikson kung undang ta. So ayaw give up Ikson, hindi tao ayaw give up. Amen. So, what could repetition do? So before that, Ikson, atong pasawon sa Luke chapter 5, 1 to 11. Ito pasawon na. So, basa with me. Kung sa kadlaw niya na nagtindog si Jesus sa daplin sa lanaw sa Gensaret, no, sa Sea of Galilee. Samtang ang mga tao nagkonsiso kanina aron pagpamati sa pulong sa Dios. Dito sa daplin sa lanaw, nakita niya ang duha kasakayan nga gibiyaan sa mga mangisda kay nagwaswas man sila sa ilang mga pukot. Isakay si Jesus sa usa ni sakayana nga iya ni Simon. Ug gihangyo niya si Simon sa pagtulod niini og yutay ngadto sa tubig. Unya bilingkod si Jesus sa sakayan og gitudloan niya ang mga tao. So gipan sa pagkahuman niya sa pagpanudlo, giingnan niya si Simon. Palawod ka mo og itaktak ang inyong pukot aron makakuha ka mo. Sa Simon may tubag, magtutudlo, tibok gabi kami nangisda, wala kayo kami makuha, apan, kay sugo manimo ako itaktak ang pukot. Sa ilang itaktak ang mga pukot, o daghan kayo kayo isda, nga ilang nakuha o tuhod nini, ilang mga pukot hapit ng magisi. Usa, kamay nila, ilang mga kauban dito sa ilahin sa kayan, aron, maduol, o butabang kanila. Nanuol ang mga kauban, o ilang ipuno, pag-ayaw isda. Ang duha kasakayan, ang tungod ini hapit na sila malunod.
Sa pagkakita ni Simon Pedro sa nitabo, miluod siya sa tubangan ni Jesus o mingon, palayo ka na ko Ginoo kay makasasala ako. At tingala kayo siya o kagiyang mga kauban sa kadagan sa isa kailang nakuha. At tingala usab sila Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo nga kauban ni Simon, nya niingon si Jesus kang Simon, ayaw kahadlok, sulod karon manangkat ka na og mga tawo. O sa nadala na nila ang mga sakayan ngadto sa baybayon, gibiyaan nila ang tanan o misunod sila kang Jesus. Diyos magpanalangin siyang pulo. Amen. So, muna siya ang mga butang igsoon nga atong makabot pinagi sa pagpadayon sa atong repetition o sa atong never giving up nga pitson igsoon. First thing is that we develop resilience. Amen. Kasi resilience igsoon kalingkod. No? Resilience igsoon, ingon ang Luke chapter 5 verse 5, ingon si Simon, Master, siya, Master, Simon replied, we worked hard all night and we didn't catch a thing. But if you say so, I will let the nets down again. Amen. No, si Pedro, na naay mga pila ka tuig ni experience sa pagpanagat, no, siguro sa gamay pa lang siya bata, nanagat na siya. No, nakahinagbo siya o grabe problema. Siguro dili ito mo nahigayon nga di ko siya kuha. Kapag ako siya kuha ikso, nagdugay-dugay siya dito. Kaya basin, hinikulit niya, kasamaan siya, wasik kuha. No, na-challenge ikso. But, out of nowhere, may mo si Jesus, okay, Simon, kanang itaktak ka to, no, palaw mo, dahil pag kami itaktak na iyong pukot. Siguro, no, kung mananagat lang si Jesus, makasabot ang tao, pero karpintero man siya. No? Panday man si Ginoong Jesus. Apan igsoon si Peter, igsoon si Pedro, iyang gikuan, no? Siguro na siya initial ng mga pagduha-duha, apan misunod siya sa kabubuton sa Ginoo igsoon. No? Pero sa itong una-una, tawanon igsoon, gabi ang pinakamangindot nga managat or kanang kadlawon, di ba? Isa may managat o adlaw na siguro, pero kasagaran gabi, no? Kung masul, no, manukot, nayusay adlawan, pero kasagaran gabi na igsoon. Pero kung wala sila kuha nato gabi nga, dako kay prospect nila makakuha, how much more igsoon kung adlawan? No? So, Peter, nas Pedro, he is dead tired igsoon, kanang kuan siya, kanang dito, kapuy siya, o nagununa siya nga, wa siya kuha. Apan igsoon, naay mga butang igsoon nga diin ginabuhat ang kanang kuan, kanang atong continued nga repetition sa atong ginabuhat, kanang ito atong continued nga pagpaningkamot, na di nakalikod sa ito, nagisan sa mga times, masama ni Pedro nga fruitless, no? Kanang tired, nagkisama sa inyo adari nga, di ba sa una, bisan mo kanang bisan gani karon nga, bisan gani na may stable na job, society, nagi mga emergency nga mga galasto, nani pagtanaw niyo sa inyohang, no, sa inyohang kwan, sa inyohang savings, uy. Patama na may karong hapon. Parang bugas na rin yung hapon, umani ambot lang. No? Kaya nauna rin ka, at si mama, no? Nakay bugas ng mama. So, nana na yun. So, there are times in our life that we experience kanang sama ni Pedro, wala kuha. But then what we need to do is we continue and we persevere. Padayon tayo, padayon lang sa akin sa kinabuhi. Dili po ipasabot nga na yung mga setback sa kinabuhi. Nagpasabot na, kinahanglan na mag-give up. No. It means that we should continue and innovate more. Mag-innovate ka further in sama sa ingon kung daog mo sa sos, manana, na yung mga dagan mo, daog mo sos, tangay o kwan. 2 kilo, mga kwan, bitsin. Bitsin na yun. Sarong di malamig. Amen. No? Nabang, persistent ba? Ano na istorya dito, nausa ka pala hubog ba? Ato sila sunod sa bar.
Yung pag-uod sa bar, ay, pastor. Pastor na pastor. Pastor din. Di ana na yung tapan sa yung pastor. Hindi siya na ito. Yung katon. Ana yung pastor. Kamalubag na ng bino, dugo na si demonyo. Ano siya na, grabe mo ka maka-judge eh. Naktilaw na kanin. Wala. Siya, niya. Kung wala ka katilaw, humiyo magkadugo na si demonyo. Hindi sa tilaw isa. Parang kaya ka mo mayon nga, dugo din si demonyo. Ayun rin ang tuwang na, alain na po kayo mong batasan ay. May inang lugar po, kung meron po na, nakita sa pastor niya ko, ayun. Atong ibutang na to sa taksan ng skapi. Para makatilaw sila, may ikan po sa demonyo. Ayun ang pastor, pwede din na. Pwede siguro. Ato inon ang tibaligya. Bye. Kayo kong tasa, dapat ang butangan, no? Kanang ba? Reverse. Atong ipainom nito. Ako na ko ipainom. Ano din ang atong tibaligya, na si pastor na po na ba? Perminti na ginabuhat sa pastor. Si pastor, no? Nawa pastor lagi. Perminti dito ginabuhat. Persistent, consistent, and so. Kung inana ba? Inana nga pamaagi nga diin, we are persistent. Persistent guys kabuang. Anong di mga persistent sa Panginoon? Nabitong, sa una nga, kanang pa na Kristuano na kadesibo no naman kay kapaadto sa church. No? Bay, ato ka church. Ay, nakigalagunon bay. Sa una nga, paluhubog pa ka, dili mong dili ka invited, palabay-labay nga dito, palabay ka makatakay. Agi-agi ka dito. Uy! Sparing, G! Alay, G! G! Tagay, G! Siyak mo si G, na ito. Ano si example, nana na siya. Labi, may gano'n, pulutan, no? Kantin na, no? Kantin, tilaw din. Tilaw din, totoo. Alam nga, kayo kita kami. Tubig, biro ito. Inana akong ta sa una, gabi ka kabagaong naong. Gabi mo ka-persistent. Ano mo sa panahon nga, Kristuano na ka, dili naman kasip. Pero naman kang, siguro naman kang kayo. Ano itong, aga kayo naman kang maayo. Sabi ito, mingon nga ako, paron na rin, pa sila ron, kakanta pa ron, kakantahin pa ron. Panawang Facebook, di mo pagkalay si pastor, paron. Unya, itong sa unang kuwan, nabisan pa o ka nang mamis, ang gabi ito, ingon nga, namisan ito ba, natagay ito ba, ay, manispiras malay ka. Ito pa ka matuong sa kuwan. Ito pa ka matuong sa ibang gatuan. Yang karon nga kuwan, resilient, isang kinanglang nanatay, pagpadayon, pagligon. Amen. What you cannot manage, you are about to lose in zone. So, sa may dilin mo manage, mo mawala din na sa imo, ha? Amen. Kung dilin mo manage yung pamilya, mawala na sa imo igsoon. Imo ang finances, kung dilin mo manage yung maya, mawala din na sa imo igsoon. Ayaw mong health, kung dili ka may manager sa imong panglawas, wala imong maayong panglawas. So, what you cannot manage, you're about to lose. Mga tao, igsoon, kasi simbahan, kung dili mo manage, igsoon, pabaya ka, mawala din na sila. So, in the same way, igsoon, madasigon yun ka sa pagbuhat, madasigon yun sa panahon kalag. So, madasigon yun sa mga buratot sa Ginoo. Sa Ginoo, dito sa Galatians 6:9, ayaw kaluya sa pagbuhat ng mayo. Amen. So, be willing to go one more steps that gives you the edge. Amen. I remember myself igsoon, wali ko sa una. No, sa una, wali ko first time. Wala man apprentice sa Pastor Dali. I-appoint from Matrix, so I remember that time, so that is December 12, 2012. So, kasal kong pastora, imong dayon siya sa kuha.
karong Sunday ikaw magwali sa church sa Balangugan. Wala ko pa sila iwali igsoon. I remember, may wali igsoon. 5 minutes, undang na, wala na. Kalot-kalot silang pa na to. Ano na, wali? Mana simbang? Mana? Di mo kabalo. So na kani, ako nini, marupod sa iwan, tungkol sa akong kakulba. Hadlok magwali sa una nga si Ati Punsing. Kay Basinog, sa'yo kung hindi mo pastor. Wala akong heart sa una, but then constantly so na akong gikuan. Because what you, usay mo, imong yun na kanabitaw passion, imong yun ang panikamutan. Wali ko, tubangan sa kangiring, wali ko tubangan sa amin, para lang din ay mo mamati sa tuwa, di ko mahalong na audience. That's what I do in Zone. That's why, enduring life in Zone, may nanasagta. Padayon, consistent in Zone. No? Be resilient. Ikadua, exalt reliance. Amen. Reliance. So, in Luke chapter 5, verse 5, ingon gyapon exalt, no? Itong nibasa kanina, palim ko. Ano siya? Si Simon dito ba, natutulog, tibok gabi kami ng isda, wala kayo kami makuha, apan kay gisugo mo, amanin mo, akong itaktak, ang nakapropod sa inyo siya na si resilience o naay pagsalig. So, kaya bitong may pivotal moments bitaw sa kinabuhi ni Simon Peter sa diha na iyang isalig iyang kaugalingon sa instruction sa Ginoo. What if Simon Peter, adi koy, sa mga, huwag ibiguha. Ako pang itaktak. What if inana iyang una ison? Then we will never know Simon Peter by the book. What if dili na mailan siya kung dili lang siyang pagtuo. Tungod aning nga word, Lord, because you say so, I will do it. Kung Ginoo na mingon si mga ison, usahay, it doesn't make sense. Saan din gisubo sa to? Ay, okay. Kabubuton man si Ginoo. So, dito, he worked all night, nagtrabaho siya tibok all night, no? Buti pa sa bawat nasa self-reliant, nasa pagsalig siya kaugalingon, but then, ang iyang pagsalig siya kaugalingon, naghatod sa iya sa failure or nothingness igsoon. Wala siya kuha, bisan o. Iyan ang ibuhat, ang tanan nga pamahagi sa pagtanagap. Sometimes igsoon, paabuton ta si Ginoo sa failure para ta makasabot na ginang tamusalig sa iya. Amen. Imagine na, hanas kay haniti na kay ni Pedro igsoon na mo kanang managat. No, all his life he is a fisherman igsoon. No, kaning pagpanagat dili na gini kanang kinabuhian na gini niya. But then there comes a time, what we check what? Zero. Pasmo. Usay paabuton ta sa Ginoo sa ina ng emptiness igsoon for us to remember na Lord, akong pagsalig anagin sa imo. Amen. Ay, exhaustion plus emptiness equals God-ordained moment of reliance. Amen. So, na exhaustion, kapoy siya. Dapat mo kabihin. Kita mo gani na, kita ka to, abot ko kalas 12, abot ka to, maglaban, magiging ulo sa uban. No? Bilar na tao ka na. Pero, kani si Peter, whole night, nagkuhan siya pero wala siyang kuhain. So na-emptiness o nothingness. And sometimes, pabuton pa sa Ginoo sa inana nga parties itong kinabuhi, that moment of our life is so sad-sad na kayo. No? Wanay kasansaran, pakisadsad na kayo for you to remember na Lord, wala yung saligan kung dili ikaw. Amen. Hallelujah. No? Obeying God so sometimes doesn't make sense. No, ang pagsunod sa Ginoo sometimes dili kayo makatarunganon, dili ito pangunaon, wa mo kay sense ning gitawon sa ko sa Ginoo. No? Si Noah nagbuhat og arka, niya walay suba nga maka kanang nakalutaw niya ka tungod sa kadako. No? Si Joshua gipalibot-libot sa Jericho, kapito. Libot-libot sila Jericho sa mga maglibot na tani, kung marunong katawaan na nani. Pero sometimes, isang kung papakon ka sa Ginoo, kinanglan nga itong saligan ng Ginoo. So, ingon ang Proverbs chapter 3, verse 5 to 6, sa kabaluan nga verse 6. Proverbs 3, chapter 5 to 6. Ingon ka rin, salig sa Ginoo sa bukos mo, kasi kasing ayaw ngayon pagsalig sa imong kaalam.
No trust, no. Hinumdumi siya sa tanan mong buhaton o tutulan ka niya sa matarong na dalan. Palugod sa English first verse. Trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. Seek His will, all you do, and He will show you which path to take. Amen. So, it doesn't mean exon, dili na kita ma-practice, dili na kita maningkamot, kaya ganun, saling ito sa Ginoo. No, it doesn't explain that way. Exon, buot na ipasabot nga diin. Kana ito, ayaw salig sa imong kaalam, kundi salig sa mabuhat sa Ginoo sa imo ha. Kaya even if you are the most qualified person, even if ikaw pinakahaniti sa imong ginabuhat, kung walang pagpadalangin sa Ginoo, wala yung ka-exhort. Bisan pa ikaw pinakamaalam mo, no? Anak na kanin mga sitwasyon na apat kung dili magadihog ang Ginoo sa imong exhort, wala yung mabuhat ang Ginoo sa imong exhort. Remember, wala nang inanglan si Lord sa imong ability. Nanginanglan siya sa imong availability o trust in so yung pagsalig. Dili ability, kung dili availability. Amen. Saan man ang maayo kayo, saan man ang mga hanas, mga takos, ikson, saan man ang mga ngilingig kayo. Hindi available para sa Ginoo. Kung nga nag 2 Corinthians chapter 12 verse 9 ikson, sige na yung Ayun sa dali, apan ang iyang tubag kanako mao kini, igo kanimo ang akong grasya kay ang imong kaluya sa imong kaluya makita sa higpit ang akong gahom. Usag ikalipay ko pag-ayo ang pagpasigarbo sa akong mga kahuyang aron maangkon ko ang gahom ni Kristo in English. So it's time, he said, that grace is all you need. And power works best in weakness. So now I am glad to boast about my weakness so that the power of Christ can work through me. So itong pahinambog na ito din kaluyahon. Dili na ito tipigan, itong istorya, exor. Sabi ito, may ka na, imang puno ba? Nabi ako ikaw. Nabi ako kaluyahon. Nabi ako weakness. Nabi ako ito nagkapastor, istorya. Ito isa na ako, bitaw tayo, ako yung weakness ba, kanag yung chicks. No, pastor kita dito lo. Istorya tayo, ako weakness yung chicks yun. I-prepare kayo kung chicks, ano yun? Ikaw ba, istorya ba? Ito ba? Sustorya naman ako eh. Yung pa isa, huwag yung weakness ba, kwarta. No? Kwarta na rin, kwarta. Sa kwarta, ganang weakness. Tanaw sila sa isa. Ikaw ba, ang may weakness, di ba? Surya pa yun, sa istorya naman sa weakness, yan chicks, ano yan, kwarta, ikaw sa lima. Ako weakness, bitaw ba, kung ako badungan, bitaw, istorya yun ko sa oba. Sakto eh. Buti pa sa buting zone na ito. Ano ba ito? Istorya. Ano ito? Natin nagkadaiyang ability igsoon, but then we need to trust in the Lord. Amen. Salig sa Ginoo. Amen. Sa manang nindot mo o nindot o tingog, sa manang hanas mo tugtog, niya dilipod, available, no? Tawag ko na ito, available. So we need igsoon our availability. No? Bahala nang ganang ipagyabag, no? Kay binihugan as Ginoo, dagang pong mahila. Dagang pong makasinatis, gugmas Ginoo, pinagi siya pagkanta, ipagyabag, kaya naman pagkamit sa Ginoo. It's not about your ability, it's all about your availability. And later on in life, ang mga yabag, may improve mo na. Pero ang imong pagkamagahi, hindi ka pagkamit sa Ginoo, hindi na may improve, So, kinahanglan ato, no? We do not hold to our own instinct, kung hold out na sa itong instinct, no? Kung si Pablo, si Pedro, nagsalig siya sa iyang katakos o kahaniti, na mga isda, dili siya ka-experience sa net breaking, breakthrough. Dili siya ka-experience sa kanang sa ipa-experience sa Ginoo sa iya, kung iyang isaliga, na iyang kaugalingon ng kahaniti o katakos. So, Peter trusts Jesus even if it doesn't make sense. Sometimes, ang bitaw sa toa bitaw, sa church, ingon ko, ingon bitaw ang kulong sa Ginoo nga, no, hatag mo, niya ako sa ingon ta, hatag dito, last na ito yung kwarta niya, halit pa lang mo yung bukas. Pahan, pwede ko, ang mayroon.
paano na sa Ginoo Igsoon, dili man sa Ginoo, dili po daw ka sugo na sugo na sa Ginoo. Lord, paupi ko ni mo mag-serve. Ang daghan mo man, Lord. But it doesn't make sense Igsoon mo. Kaya itong ingon ka na, Lord, ako, gid. Pwede ko magkaingon sa ginawa, ako, gid, Lord. Kaya kung plano sa mga ginawa, ako, gid, Lord. But then God will take you into your nothingness for you to experience His miraculous power. So, kung wala na dito kayo magbuhat, Igsoon na ka, dito ang nayubat na tao na magkahilig kayo, hindi na experience as Ginoo sa deepest moment sa life Igsoon. Si Jacob, ipa-experience sa deepest moment sa life na nagunan na siya, napagdinon juga ni o dito Igsoon namuhat ang Ginoo sa iyong kinabuhi. So, there is a reliance, and reliance of the Lord Igsoon will come upon you if you lay it all down to Him Igsoon. Kung may hatag ang tanan sa iyang trust, pagsalig, di sa nung dili kayo ni mo masabtan Igsoon niya pamahagi. Ikatuloy Igsoon may written, may pag-anad, no? May anad ba? In Luke chapter 5 verse 4 Igsoon, ingon siya, when he had finished speaking, sa pagkaman siya, sa pagpadulog, ingon niya si Simon, palawod ka mo o gitaktak ang inyong pukot aron makakuha ka mo. Now, kana bitong kinahanglan mag-faithful Igsoon sa itong daily bitong mag-grind. Na bitong imo bitong na breakthrough, dili man na magsugod Igsoon sa kana bitong imong ginabuhat, grabe ka ginabuild up nimo, bitong pangasa, no? Kana bitong mo pa sa tuwa, dato sa ko magkatao ni wali gitawag mo kanang luto. Grabe yun, 54 million, 64 million, 80 million. Kani siguro ang asapin kabulong kay Igsoon ang pagpanalangin sa Ginoo sa mga kadaadlaw man. Kada bitong kadaadlaw ni mo mga gipanalangin kasi nung una yung wala sustaining ni mo Igsoon. Ano, dagang tao na nakadawat o dinagko kayo ng mga panalangin, no? Mga milyones, apan kung wala nila na manage sa mayo, tungkol kay dili po sila mantigo sa pag-manage nila. Wala ka po, napunto yung pagkihapon. Hindi, sa mga pagkadi lang life Igsoon. Because ang pamagi sa Ginoo, pag-anad sa imo, kanang kada-adlaw ni Igsoon. Kapito lang, ang pulong sa Ginoo, kinalang ito, ikinapoy, kada-adlaw kayo, kada-adlaw. Amen. Dili lang na kanang mga boxer na Igsoon na tutukan, dili lang na sila na mag-practice sa panahon na hapit nilang away. Kung dili, kada-adlaw din na sila nga, naay ka ng level of kanang discipline. Amen. So, that's why, no, dili lang ta, upan sa to, paggamit, unya na ko mo, paggamit sa church, kanang bitong anniversary, bitong lantaw, ano bitong, audience, no, daily Igsoon. We need to see ourselves doing the work of the Lord daily Igsoon. Amen. Tanang daily ng mga disiplina, daily ng mga ginabuhat, no? Imagine na, imong kanaboy Igsoon, kung kadadlaw ka, na nabatasan din mga pag-ampo, dili ka matayo ka na, kaysa ka na mag-ampo na ka, panahon na sa kanang gitayo na ka sa painang lanon, no? Nanay gidaot sa pamilya, nanay mga nanay ang doktor, mga hindi tubo sa imong buwan, di pa maklaro, kinahanglan na ito, diyan na ka mo-ampo, no? Kinahanglan Igsoon, wala, kadadlaw, hindi mo mabatasan, no? Pag-ampo, pagpangayo, Igsoon sa Ginoo, mabot ka niyang panahon ngayon na, tanang dito, mabot, no? Pero wala ko gaampo ngayon na sa inyo, pero mabot ang ngayon na moment sa itong kinabuhi, bita makurat. Ano man, kadadlaw mo tagasalig sa Ginoo. Pero kanang hayaan mo dangoy mo sa Ginoo, hayaan mo dangog Igsoon, kanang nanay mga ingana. Munay, kurat-kuratan Igsoon, nalibot-lubatan, ano man. Ang iyong pagsalig sa Ginoo, pang one time man, one big time man. Ang uban po sa tuwa, hayaan mo dangog sa Ginoo, hayaan mo apply sa iyong prinsipyo Igsoon. Sa panahon na kanang nanay, grabe nga. Butang yung tapos kinabuhi, grabe na kayong pagtayo, nanay problema sa pamilya, hayaan mo, kung kayo sa Bible, sa Biblia. Ang siguro ito, nanay, Pastor,
Ako ko ni ko daily so hindi mo tapa daily kadadlaw di tayo ngayon kadang mo sa Ginoo kabalo kay Igsoon si Pedro nangagat siya nga nakakuha siya ang gigamit mao lang gyapon nga pukot mao lang gyapon nga sakayan ayang kauban si Santiago o yapon og si Juan pero karon nana si Jesus sa kauban. Amen. Unay nakalain, unay nakadiferensya. Yes, kitudluan tayo so nga natay dealing improvement sa itong kaugalingon pero at the same time so kitudluan sa tanga. Sa gingon pa dito sa gingon dito sa Proverbs chapter 3 so nga acknowledge Him daily. Una kay ginabuhat acknowledge the Lord, kauban yung ka ko Lord. Ang diferensya nila Igsoon, ang diferensya din sa ilang gibuhat, tibok gabi nga wala sila kuha, huwag sila kauban Jesus ato. Pero sa panahon nga Igsoon, ang kauban nila si Jesus, ay, ang tanan. Ay, hindi mo tapos kauban mo si Lord sa ilang gibuhat, ay, radyo ang tanan. Wala yung punto, wala man nausap. Wala gyapon nga suba, or sapa, or dagat, or lake, wala gyapon to. Wala gyapon nga mga pamput yung igamit, wala gyapon nga nets nga yung igamit. No? But then, naman sila kauban si Lord. So, tawag ka sa Ginoo Igsoon nga, padayon ta sa pag-ampo, padayon ta sa pagsalig siya, padayon ta sa pag-serve. When sometimes Igsoon, we do not seem to change. No, wala may kausaban, mga gyapon. Ayaw ka. Basing giyanan na ka sa Ginoo Igsoon. Kung yan din ko sa mga tao na dili na naipagsalig sa Ginoo, nagabot sa paglima pag sila, dili na nakurampan Igsoon. Lingkod na nga, ginalingkod sila sa Ginoo. Ayaw i-despise ang season of repetition. No, when we pray for the same thing daily, isang madari ka na lang. Ginapasalamatan ang imong magyampo nga wala na tubag. Ang uban sa tuwa, ang puntag ka doon katulog. Aw, dito magsimo. Di na ito na ko yampo. Si Dito yata. Ayaw. Yampo, magayon. Yampo, Igsoon. Pagkauma, pagkabi, yampo, yampo. Salamatis, Ginoo. No? Because God is preparing you for your harvest. Amen. Keep trusting Him. Atong trust sa iya ha, sa umingon, dili na sa one time, big time, Igsoon. Uban sa tuwa sa una, anod ba sa una, kinanglan. Para kung ako pagsalig sa Ginoo, apil ko yung inanay mo, pilgrimage yun, ato yun ko sa inaning lugar, no? Magluhod yun ko dito, no? Muna itong pagtuong na makalikod sa itong mindset na makalikod sa itong pagtuong kung natay ang tuon na sa prepisyo, kaana adlawa, panahon sa pangiling, panahon sa pero di ay ang imo din nga kalikod Igsoon nagsugod sa matag adlaw. Amen, matag adlaw. So, hindi ka bumpan. Ayaw matag diretso nga ito cellphone. No? Lulod tayo sa Ginoo, pasalamat ang imo Igsoon. Ikaw pa Igsoon na i-resolve na yung kalintog. Amen. Grabe, saya naman sa kalintog. May kalintog, may resolve, may kalintog Igsoon. So Luke chapter 5 verse 11, pabasahon Igsoon. O sa nadala na nila ang mga sakayan ngadto sa baybayon, ibiyaan nila ang tanan o isunod sila kang Jesus. Amen. Kung sabuti pasabutan na, no, brotoy, no? Tagaan sila ang dagang isa, no? Ibiyaan nila nun. Di ba? Ingon tao sa inyo, grabe, no? Ito, ibiyaan nila ilang harpis. Oh, ito ilang ipangandoy, di ba? Nani Igsoon, sometimes ihatag sa Ginoo ang imong pagpanalangin, kunya usay ang uban sa to makalimot man. No, ingon dito nga, kana dito ang definement moment, ang test sa character ni Peter Igsoon siya mga kauban dili sa panahon nga wala sila kuha kun dili. Ang pinaka-test sa character sa panahon nga daghan sila kuha. Sa pinaka-test sa panalangin sa Ginoo sa imong kung nakas panalangin. Kung nakas mayong paglawas, kung ano daw ang tanan sa imo, ako na pinaka-test ni mga naman, usay, kalimutas Ginoo. So, buot lang ipasabot Igsoon kanina si Peter, ayan nino na, dili kita habis. Dili nino na ang tawag sa Ginoo. Kaya kung
Kung iyo pa sila, salamat Lord. Mo to'y last nilang harvest. Mo to'y last nilang breakthrough igsoon ko. Kung magpadayon sila nga, wala sila tibuyong sa Ginoo. Mo to'y last na time igsoon na diin. Panalanginan ka sa Ginoo. Amen. Pwede din, no? Kung may mong bitaw na, pwede rin yung biyahan din yung mga panalangin sa Ginoo sa imo. Nang dili bitaw ka-attach bitaw ni, mo na yung pinaka-best igsoon. Dili ka-attach sa mga panalangin sa Ginoo sa imo. Anytime, Lord, pwede din mo pa-on, Lord, kayo mo nag-ihatag sa kuha. Muna si Peter, dili siya, wala siya naginugong igsoon, ay yung ibiyahan. May example si Pastor Justin ato nga gi-share niya, di ba? Ingon siya nga, naingon siya nga, na daw sa Kristiyanon, naingon daw nga, salamat kayo, Pastor, kay kanang imong yampo nga ako ang baboy nanganak gidod ka ng buwan. Kanang imsog kayo nga ba, no? Imsog kayo mga baktin. Nga, pagkasunod lang, ingon man ng gatong tao nga, kasi nga, story. Ano? Namatay ang isa. Parang ito sa imuhan ba? Kato dito namatay ako. Namatay ang isa. Parang ito sa church unta. Grabe, pwede ba nga katong itong buhi ng tanay yung ihatag sa church? Yung ano, basta katong namatay mo ito sa church, yung ita, siya nga kayo. Talingon po nga, grabe panalangin sa mga pala eterno. Basta mo, tingnan sa'yo, tingnan ka ron. Baboy na, baboy. Ganyan yung baboy na. Baboy na sa'yo. Kung naman ka tingnan, gandin na. Gandin. Isa ka. Nagaman panganak ba? Gandin. Kailangan nga. Kung ka nakatingnan, kung saan ka na siya? Ay, giring pa sa'yo. Daghang ka giring. Dala ng 5. Dala ng 5. So, yaring, hatang na muna sila mo. It means in soul, when we are blessed, kung i-bless ta ni Lord, hindi na to i-bless gani ka. It could be, so, anytime, so, pwede na ko sa Ginoo sa imo. No? Nabitang, grabe kayong, ayun, grabe no? First time ko nakapasahin, wala ko kasabot sa prinsipyo sa inyo. Grabe, biyahan nilang buwan. Isda. Kaya pagkaman, dala-dala no, nagkadalunod-lunod, gani sila o ila sa ilang isda, no? Hapit silang maulod, doon kasakayan, ni ando kasakayan, pagkuman sa pan, oy, kuhaan na ninyo. Kuhaan. Makain ka na sa panalangin, anak. Di ba, muhor mo bahala yun. No? Wala sa negotiate, wala sa mingon sa Ginoo, Lord, baligya sa namo niya. Kaya na, para natay bago, natay Lord, baligya sa namo ni Lord. No, wala. They do not hesitate, they do not negotiate, so they do not delay. They do not make excuses, they just make it. So, no, they abandon their boats, they abandon their tools of trade, no, ang ilang nets, ilang fish, gani, ang upan sila, pag-iliado man. No? When God is asking you, Igsoon, what is God asking you to release Igsoon to follow you? Siguro, dili, siguro pagkinabuyan, pero tayo mga butang sa mong kinabuhi ngayon mo i-give up para mong sunod ka sa iya. Siguro, yung comfort, yung time, naghan Igsoon. So, no? Ang ilang desisyon, nagdala sila hagitan sa pagkamananagat, panilong sa pagka mga apostoles Igsoon na ay transform identities. Dita kailan ni Pedro Igsoon, dita kailan nilang Juan o Santiago kung wala sa ilang obedience. Ikaduha, eternal impact Igsoon. So, they help build the early church. No? Sila nag-umol sa unang sa baguhay pa simbahan Igsoon. Sila ang mahimo nga kanang haligi sa simbahan. And there is a legacy of faith. No? Atong isgutan ilang mga pangalan karon tungod sa ilang gibuhat o tungod sa ilang desisyon. Sa imo ba ka Igsoon karon? Unsa ba ka imong resolve? Unsa ka sa imong karakter karon? Ano ba kay biyaan Igsoon na legacy?
Siguro, gusto may mabuhat ako, pastor. Naniraw ko. Kanay mong manigso, kanay mong, kasi ibutang sa Ginoo sa iyong mga kabot. Yung mga anak, kanay mo ang mga influence, no? Silingan mo. Kasi ganito sa inyong balay. Ano, gihatag din sa Ginoo sa ko para din siya makaila sa Ginoo. Dili lang kanina istorya mi nga mga marites mga butang sagap sa mga buwan balita. Kani siya gihatag din sa Ginoo sa ko para makaila ni siya sa Ginoo. Amen. What is our result in so? Siguro karon wala pa ka sa result, napaka sa pagkangayo din so. O ginahina na gibutang sa Ginoo sa imong mga kamot, mga panalangin so. Nahinay na nimo nga